Proverbs 22:15. Let us read this together. Reading. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Sa Binisaya pa, ang pagkabuangon gibugkos diha sa kasing-kasing sa usa ka bata, apan ang bunal sa pagtulid muabog niini palayo gikan kaniya. Pag-apo ta pag-usap. Lord, aprehi ang among kasing-kasing ug hunahuna pinagi sa imong balaang espiritu nga ang imong mga pulong o pagtulunan among masabtan ug among madawat ug among pagkabuhaton tungod kay ang imong mga pulong imo man nga mga kasuguan ug ang imong mga kasuguan ang ayan nga sundon ug dili supapon. Ikaw mo matuman ug dili kami mao nga kami tabangi ug upani kami sa among pagkat-o niini karon nga buntag. Kini tanan among giampo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. The rod of correction. No? Unsa man ang rod? Diri sa Binisaya, gitranslate na siya diri og bunal. But actually, the rod is mao ang latigo. Ang tawag ana sa mga Singaporean, cane. Nang naabot ang mura bitaw og bugang. Mura siya pulma og dili pod kagingking sa kawayan. Pero mura na siya og kanang uway. Ngani kataas na putlon ug mo'y ibunal sa bata. No? Now, basig mo ingon mo, dili ba day supak sa balaod sa DSWD ning Biblia Preacher and Sale? Kaya ang DSWD nagkaingon man nga dili gid pwede natuson ang bata. Kay kung imong natuson ang bata, nanay silingan makakita isumpong kadayon sa DSWD. Unya mo to ang DSWD na pudayon mo imong imbestiga. But in fairness, ang DSWD wala man gyud bawal sa ginikanan nga mopanton sa mga bata. Pero of course, nayuban nga mga ginikanan nga labi na nga hubog kaayo na moy sa ilang pagkahubog mo po'y paglatigo nila silang mga anak. Dili na pwede kay mura nagapatay og has o mura na pod og gakulata. The purpose of caning ang tinguha o tumong is ang pagdisiplina o dili ang pagpatuyang sa kasuko nato nga mga ginikanan nga gahi og ulo ang nato ang mga bata. O diha na nagsugod ang problema nga kung ang uban nga mga tawo mulatos pero dili inubanan sa pagsabot sa Biblia, mulatos dili tungod kay mo disiplina, apan mulatos tungod kay nasuko, tungod kay gisapot, tungod kay wa tumana sa mga bata, mao na siyang delikado. No? Ang tumong sa paglatos is para sa pagtulid. Ug mao na nga gitawag ni siya diri og the rod of correction. And I am telling this because it's very true. Maglantaw ko sa akong anak. Kaya siyempre ang akong anak magyud ang una nako nga makita na agay batasan. Unya kini nga batasan nga atong makita is makita gyud nato nga mao ni ang resulta sa sala ni Adan ug ni Eva. Nga ang sala ni sulod sa kalibutan ug ang tanan nahimong mga makasasala labi na ibin ang atong mga kabataan. The Bible is very clear. Psalm 51 verse 5, David said, "Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me." Gidayag ni David ang usa ka biblikal nga pagtulunan mahitungod sa bata nga ibin ang bata nga naa pa sa sabakan gihulma o giumol na sa sala. Gipanamkon kita sa sala o gihulma kita sa sala tungod kana sa sala ni Adan ug na atong nadawat, no? Ug mao kana nga kun imong nantawon ang bersikulo 15 sa Proverbs 22, ang pagkabuangon gibugkos diha sa kasing-kasing sa usa ka bata ug sa in English pa, foolishness is bound in the heart of a child. Buhat pasabot, ang bata bagong inanak, cute kaayo. Ang bata nga bagong inanak, inosente kaayo. Pero unsay giingon sa Biblia, gibugkos diha sa iyang kasing-kasing ang pagkabuang-buang. Unsa may buot ipasabot ni Bible?
ang pagkabuangon gibugkos diha sa kasing-kasing sa usa ka bata. Na even ang bata nga bagong inanak nga inosente, cute kaayo, inosente gyud siya kaayo, pero the Bible can never be wrong. The Bible is very clear in its description. Even kana nga bata nga inosente, even kana nga bata nga murag wag gyud sa giumol, gihulma gikan sa sala o paingon ngadto sa pagka buang-buang. Now, unsa man ang buang-buang? The Bible is very clear. Psalm 14 verse 1, the fool hath said in his heart, there is no God. Kunya, giusop po na siya sa Psalm 53 verse 1, the fool hath said in his heart, there is no God. So, ang buang-buang, according to the Bible, are those who said, there is no God. Bisan pag usa ka kabata nga gikan sa dato nga pamilya, usa ka kabata nga gadako sa usa ka dato nga pamilya, gipa-eskwela sa usa ka nindot og mahalon nga eskwelahan, apan kung ikaw wala mamatuto diha sa pulong sa Ginoo, ikaw nga bata ngadto gayud paingon sa pagkabuang-buang. Now, dili ako ang nag-ingon, the Bible ang nagsulti ni ana. And the Bible is very direct. Ug ang Biblia nga mao ang pulong sa Ginoo, walay duha-duha, walay lipod-lipod sa pagpadayag sa kamatuoran. Verse 14, foolishness is bound in the heart of a child. Nakay amigo o nakay silingan nga bagong naminyo, human sa siyam kabuwan sa ilang pagkaminyo, naaslay anak, cute kayo ang ilang mga anak. But you know nga kanang ilang anak nga ginladala paingon ngadto sa pagkabuang-buang. Kaya ang tanan nga bata nga ianak niining kalibutan na gianak nga makasasala because of the sin of Adam. Sin entered into the world, and for that all have sinned. Even ang bata nga bagong ginanak. Og asak siya paingon ngadto sa pagkabuang-buang. Praise be unto the Lord by His grace and His mercy alone nga kita nakaila sa kamatuoran, nakadawat sa kamatuoran, nakaila sa buhi ug tinuod nga Dios. Dili kita ang nangitan paagi nga makaila ta sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagpaila-ila sa iyang kaugalingon kanato, pinaagi sa mga sangyaw, sa mga pulong sa Ginoo, sa mga magawali. Pero daghan kayo kung kaila nga edad og 48, kay 48 na mayong edad karon. Sa akong pagka 48, na ako'y mga barkada o mga amigo nga hantod karon. Adoy-adoy gihapon. Ang hantod karon, wa gyud gihapon makaila sa tinuod ug sa buhi nga Ginoo nga kun imong nantawon ang ilang kinabuhi nga wala gayud makahimaya sa Ginoo. Una tungod kay wa man sila makaila sa tinuod nga Ginoo. Ug dili ni siya pagpanaway, ug dili ni siya pagpangdaot apan usa kini ka kamatuoran nga nadayag ug naa gayud na nahitabo ni kalibutan nga ang tawo nga gasugod sa iyang pagkabata nga wa makaila sa Ginoo magkinabuhi gayud ngadto sa pagka buang-buang. And this is what the Bible says. Dili ako Una murag offensive kayo tanaw no, but the Bible is no respecter of person. The Bible is God's word and it will speak and it will tell us directly. O sa bersikulo 15 nga atong gibasa karon, why lipod-lipod, why duha-duha ang nagsuwat ni ini nga maong panultihon niingon ang bata ngadto nagpaingon sa pagkabuang-buang. Pero unsay sumpay? The good news is here in verse 15b. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Unsay tambal, unsay solusyon para dili mahimong buang-buang ang usa ka bata, ang bunal sa pagtulid. Ang bunal sa pagtulid is dili ang pagbunal kay kapatuyan kasi ang pagbunal kay gisapot ka kay kahit kayo mo ang bata bunalan ta karon, dili na mao. Ang pagbunal is inubanan sa dakong gugma sa Ginoo ug sa bata. Nganong imong gibunalan na bata tungod kay nahigugma ka sa Ginoo? Tungod kay gusto ka nga ang bata musunod sa mga kabubuton sa Ginoo ug tungod kay ikaw
na higugma sa imuhang anak nga dili ka gusto nga ang imong anak mosupak sa kabubuton sa Ginoo, ug mao kana ang bunal or kastigo sa pagtul-id sama niya ng mga bata. Akong example gyud ang akong anak nga si Eunice, kay siya man ang akong kanunay makita nga kung imong buyagon nga dili patanawon anang mga salida nga dili gayud maayo, muana ang iyang kamot. So nakita na ko 4 anyos pakali na yung nino unsa pagkag moabot na niyo 8 9 years. Eunice Bible Witness Kids ang tanawa kanang mga lesson about sa Bible story o any lesson nga gikan sa Bible ang tanawa. Kaya nga ang simbahan sa Singapore, ang Gethsemane Bible Presbyterian Church, na sila daghan kayong mga lessons nga gibutang diha sa internet, Bible Witness Kids. Na mao na as much as possible nga mo'y atong ipatanaw, pero mangita gyud siya paagi nga mutanaw sa lain. Unya kun imong buyagon, mo ana ang kamot. Kinsa may gatudlo? Wa kumay gatudlo nga hinganaon. By his own way and by his own means, kabalo na siya mubuhat ana tungod kay ang sala nga panulundon, ang sala nga iyang nadawat gikan ni Adam naglihok. Og tinuod gayud ang giingon sa Biblia nga ang pagkabuangon gibugkos diha sa kasing-kasing sa usa ka bata. There were many times nga magtanaw ko nga og di gyud nato ni pantunon, basig sikaran tani. Og di gyud nato ni pantunon, basig bunon tani og libro. Ayaw na og tanawa. Na buyagon nimo. Iitsa ang cellphone. Unya, mutakilid dayon maghinda-hinda nga di na magtiyog-tiyog pagpasuko-suko nga magpaluy-luoy. Sa akong pagtanaw, sa iyang kabatanon na siya anak. And it is because of the sin that is influencing her mind and her heart. The sin of Adam. Ug mao po na ang sala nga mo'y hinungdan nganong daghang mga masupilon. And that is very true. As I look at the Bible, ang pagkabuang-buang gibugkos diha sa kasing-kasing sa usa ka bata apan ang bunal sa pagtul-id muabog niini palayo gikan kaniya. Thank God na ay solusyon. Usa ka na kong problema ang pagkabuang-buang, siguro mo'y kapaingnan sa usa ka bata. Bagong inanak, inosente kayo, cute kayo, nag-edad og usa, kamao na mangaway, nag-edad og duha, kamao na musupak, samot na ini katulog ka upat, kamao na magmanya. Of course, part na sa ilang growing, but dili na po pasabot, nga dili na po nimo tun-iron o pantunon. So, dire, na ay solusyon. Dire, na ay kasulbaran. Ang problema, dako kayo. Kaya ang bata nga inosente, paingon ngadto sa pagkabuang-buang. The Bible is very clear, ana, dili na ako. So, dako kayo ng problema. So, every time dahil nga naay mga anak sa pamilya, every time dahil nga naay mga anak sa atong simbahan, bata, nindot kayo ang bata, kayo, cute kayo ang bata, nice kayo, kuguson. Yes, kung naay bata bagong inanak sa pamilya, nindot kayo, ay magawa sa problema. Hindi kilak sa bata, ay, hello, pinangga kayo. Pero naay kaluha ang bata, unsa man, ang iyang pagpaingon ngadto sa pagkabuang-buang. Dili na niya mo pwedeng wadon. It is the truth. Kamatuoran nga gipadayan sa Biblia, foolishness is bound in the heart of a child. Ang bata nga inosente, ang bata nga murag wagi sa tanawon. Ang kamatuoran di ay bisan dito pa na sa tiyan sa inahan, gihulma na sa sala. Behold, I was shapen in iniquity, according to David, and in sin did my mother conceive me. Nangidad og duha, tulo, upat, kamao na mamuno, kamao na musukol, kamao na mangaway. That is a big problem nga dili angay ibaliwala, because it leads them to become full. Pagkawalay buot, pagkabuang-buang. And the Bible said, the fool had said in his heart, there is no God. Ang bata nga bagong inanak, kung dili nimo i-train diha sa mga pagtulunan sa Biblia, kung dili nimo tudluan sa mga pagtulunan sa Biblia, they will never know about God. They will never know about the teaching of God. They will never know about the commandments of God, and they will grow as an ungodly child. They will grow and become ungodly teenager,
and they will grow as an ungodly woman who never know God and His will and His commandments. O mao na ang pinakadakong kapiligruhan. Pero ang solusyon, but the rod of correction shall drive it far from him. Sure na gyud kaayo nga ang pagkabuang-buang mo'y kapaingnan sa bata. Kaya nga naman, kaluhan na niya, gibugkos na siya daan. Foolishness is bound in the heart of a child. Gibugkos daan sa iyang kasing-kasing ang pagkabuang-buang. Delikado kayo na. Mo'y pinakadakong delikado. Yes, ang bata nga bagong inanak, mag-uulta, nga mapaakag lamok kay madinggi, mag-uulta nga basig mamalarya, mag-uulta nga basig matakdan og tanang matang sa mga sakit-sakit. Yes, mo nang atong atimanon. Pero labaw pa ni ana naay dakong piligruso nga gihambin ang bata, nga ang bata dili makaila sa Ginoo, nga ang bata magdako nga walay kaalam mahitungod sa Ginoo ug sa iyang pulong ug mudako siya nga buang. Mao kana ang labing dakong problema. Yes, problema ang madinggi ang bata, problema ang mamalarya ang bata, problema ang bata nga masakit o mga makalilisan nga mga sakit, pero mas labaw pang problema nga ang bata anaay kaluha nga pagkabuang-buang. And it needs to be corrected. Tanawa. But the rod of correction shall drive it far from him. Klaro kayo na siya. Rod of correction. So, ang bata, sure na kayo nga nagpaingon sa pagkabuang-buang. Pero kung sa solusyon, bunal sa kastigo nga mga pahimangno diha sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Tanawan na to ang mga lain nga mga bersikulo, mga kaigsuonan. Proverbs 13:24. Proverbs 13:24. Let us read together para atuwa kini nga matugkad pag-ayo. Proverbs 13:24. Read it, read. He that spareth his rod hateth his son, but he that loveth him chasteneth him betimes. He that spareth his rod hateth his son. Ang saybot pasabot. So atong basahon ang Binasaya aron makuha nato ang pinaka klaro nga translation. Siya nga nagapugong sa iyang bunal, nagadumot sa iyang lalaking anak. Apan siya nga nagahigugma kaniya, sayo nga nagakastigo kaniya. So kung dili ka mo bunal, you spare the rod. Dili ka mo bunal, tablarag nagdumot ka sa imuhang anak. Tablarag ka og nagtinguha nga ang imuhang anak dili matulid. Mao ni ang atuang baruganan nga nganong mulatos ta. Of course, natay silingan mo yung, huy, ayaw, panglatos kay supak na ba na sa DSWD? Well, tinuod ba na? Maglatos ka nga, way, hinungdan nga paglatos, tungod lang kay sapot ka kay ang bata, wa mo tuunin mo, tungod kay ang bata, kahit kayong ulo. Pero, nilatos ka, tungod kay nahigugma ka sa Ginoo. Nagusto sa Ginoo nga ang bata, kastiguhon, gibuhat nimo ang imong gibuhaton, tungod kay ang bata po, imong gigugma, kay dili ka gusto nga ang bata maglakaw nga to sa pagkabuang-buang, imong yung gilatos. Pero kung imong likayan ang paglatos, you spare the rod. Sparing the rod means wa nimo buhata ang pagkastigo o ang paglatos. Tungod kay dili ka gusto mo latos. Verse 24 sa Binasaya, siya nga nagapugong sa iyang bunal, tablarag nagdumot sa iyang anak. Daghan kayo mo yung, hoy, ayaw pang latos. Hoy, ayaw latos. Kumawanan, dili na lang po ka mo latos. So tungod kay wala kang mulatos, wala nimo makastigo ang bata, wala nimo matudluy ang bata, o wala nimo mapanton ang bata ngadto sa dalan sa pagkurihir kaniya nga mao ra gayud ang magdala niya palayo sa pagkabuang-buang. Padayon ta, Proverbs 23:13-14. Proverbs 23:13-14. Let us read in English together. Reading. Withhold not correction from the child, for if thou beatest him with a rod, he shall not die. Thou shalt beat him with a rod, and shall deliver his soul from hell. Murag lawog-lawog na yun.
gisulti sa nagsuwat sa Proverbs or panultihon kay nagisgot naman siya impyerno. Sa ato pa kung ang bata dili nimo kastiguhon, impyerno paingon. Kay kung ang bata dili nimo kastiguhon, dili nimo tudluan sa mga pagtulunan sa Biblia, paingon siya ngadto sa pagkabuang-buang. Ang buang-buang means di mo tuo Ginoo, di mo simba sa tinuod nga Ginoo. Asa paingon? Asa paingon ang di mo tuo sa Ginoo? Hell. So dito sa Proverbs 23 verses 13 to 14 sabi na siya ang ingon dire, ayaw pugni ang pagtulid gikan sa bata. Kay kung ikaw maghampak kaniya pinaagi sa bunal, siya dili mamatay. Ikaw muhampak kaniya pinaagi sa bunal ug mupalingkawas sa iyang kalag gikan sa impyerno. Matanaw ko sa akong anak nga naanay kinaiya nga makita gyud nato nga kinaiya tungod sa sala nga iyang nadawat gikan ni Adam. Og di gyud patuno ni adto gyud ni paingon sa pagka buang-buang. Dili na mo tuon nimo pabasahon nimo Bible, dili yung ganahan mo basa Bible kay lain basahon. Even this last night, mao gyud. Na sarili pa matog mag-pray o manganta mi usa ka kanta, unya mag-pray. Usahay magduwa-duwa. Maduong na tamanganta pero tuwaga duwa-duwa pag yung iya. You have to really tell her nga paminaw. Appeal dire. Paningkamot nga dili ka maglihok kay para mag-behave. Hopefully, prayerfully, God willing, by His grace and His mercy, madala kayo ganito sa hingpit nga disiplina. Kaya sa ako pag nakita lagi na ako nga nagkadako na nagkamaldito. Nagkamaldito. Sa una, katong kaedad pagdos, maghibaw naman tanganay minal dito, magtuman, mag-iya, pero karon lahi na yun, kung sa pagkakon mo na. No? So, children at home are to be treated as young learners and young disciples that needs faithful nurturing from God's Word. Ang pagtudlo nila sa pulong sa Ginoo ug ang pagpadayag nila sa kamatuoran sa mga pagtulunan sa Ginoo mao gayud ang magdala nila sa hingpit nga tul-id nga dalan. So every believing parent is to faithfully uphold and practice biblical counseling so that their children may grow in the knowledge of the Scripture and faithfully apply it with the help of the Holy Spirit. Atong tudluan ang bata sa pulong sa Ginoo. Sometimes sila napa sa ilang pagkabata. So, ang bata madala diri sa simbahan, kausara sa usa ka semana or ikaduha kung niapil ang prayer meeting. Pero dito sa balay, ang bata na dito kanunay kuyog sa ato mga ginikanan. Una sa amo nga case dire, sa ako nga case, simbahan man so naa siya pirmi diri kanunay ug mao gyud kada adlaw inigmata sa buntag, makita gyud dayon ang pagka maldita. Inigpukaw na kay para mo eskwela, magpakita sa batasan, magpakita sa mga dautan nga mga gawi, musukol sa mama. Na makita nimo ba nga ang giingon sa Biblia, mao man gyud niyo. Ang bata nagpaingon ngadto sa pagkabubuang. Pero ang bunal sa pagtul-id mo'y maglikay kaniya niini. Bunalan nimo ang imong bata ug imong kastiguhon ug pantunon aron matulid. Pero kung dili nimo bunawan ang imong bata, kay dili nimo kastiguhon tabla ra ug nagdala kaniya ngadto sa pagkadautan. And that is what the Bible is training. So kinsa may atong sundon, DSWD or ang Bible? Of course, ang Bible. Dili man makadakop ang gobyerno nato pinaagi sa DSWD kung kita nagbunal pinaagi sa panton. Usa ka bunal nga mahigugmaon tungod kay kita nagsunod sa kabubuton sa Ginoo o tungod kay kita naghigugma gayud sa tuang bata nga aron ang atong bata dili gayud maglakaw sa kadautan. Of course, punta sa gobyerno pinagi sa DSWD kung dili mahigugmaon nga disiplina ang atong gibuhat, kung dili pinasubay sa pagtulunan sa Biblia ang mga bunal nga atong gibuhat. No, pareha sa mga silingan namo sa una sa mga bata pa may hubog kayo ang amahan gadag latiko. Pida ang bata nakakita nga ang amahan ka parag-parag na nga gadag bunal. Kerting dagan parag manukihas.
sirit. O kana mo na ang ngayon dakpon sa DSWD. Pero if you are a loving father and mother because you know the Bible and you know the Scripture and you faithfully uphold the Bible and teach the Bible to the child with the desire and prayer nga makaila siya sa Ginoo o maglakaw siya subay sa dalan sa Ginoo aron malayo siya sa mga dalan sa kangit-ngit. Kung naimo ka na nga gibuhat, as the Bible said, you are saving her from hell. Sa ato pa ang bata nga dili mapanton mo maimpierno gyud ay, of course. Kaya ang bata nga bagong inanak, dili man na sila automatic nga nahimong magtotoo o nahimong luwas bisan pa og anak siya sa pamilya nga mga born again. Kinahanglan gyud siya matutuon, no? Sama ni Timothy. Si Timothy ang bata nga usa ka tawo nga nagbata gyud sa Biblia. Tanawa, 2 Timothy 1:5. Abrihe ang inyong Biblia sa 2 Timothy 1:5. 2 Timothy 1:5. And I want you to read this. Let us read this aloud. 2 Timothy 1:5. Si Paul ni padayag ngadto ni Timothy niini nga kamatuoran iyaha man gisuwatan si Timothy. Si Timoteos gisuwatan ni Pablo ug mao kini ang confidence ni Paul mahitungod sa kinabuhi ni Timothy. Okay? Let us read together 2 Timothy 1:5. Reading. When I call to remembrance the unfeigned faith that is in thee, which dwelt first in thy grandmother Louise and thy mother Eunice, and I am persuaded that in thee also. So mao ni ang usa ka dakong kampante si Pablo mahitungod ni Timoteo. Nga si Pablo nagtinguha nga si Timoteo mo'y iyang binlan sa iyang pagka magwawali, wala siya magduha-duha nga iyang ibilin ni Timoteo kay nakabalo siya nga kini si Timoteo usa ka Diyos nun nga ulitawo, Diyos nun nga batanon tungod kay ibin sa iyang pagkabatang gamay sa dihang siya didto pa sa dihang siya bata pa kayo gimatuto na siya sa iyang ginikanan sa iyang apuhan o sa iyang inahan dinha sa pulong sa Ginoo. Basahon nako ang binisaya. Unsay giingon ni Paul? 2 Timothy 1:5. Iyang giingnan si Timothy. Sa diha nga akong pagahinumduman ang walay pagkaaron ingnon nga pagtuo nga anaa kanimo nga mipuyo pag-una diha sa imong babayeng apuhan nga si Luisa ug sa imong inahan nga si Eunice ug ang nagsalig ug ako nagsalig nga ana usab kanimo. So si Paul sa dihang iyang gimatuto si Timoteo nga mo'y mupuli niya sa ministry or mo'y iyang dalhon nga mahimong mga lagad sa Ginoo, kampante siya nga kining bataa na ay pagtuo nga tinun-anay. Tungod kay kining bataa nagbata sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa iyang apuhan nga si Luisa ug sa iyang inahan nga si Eunice. Subuot pasabot, madayag nato dinhi sa Biblia ug sa kamatuoran nga kini si Timoteo gimatuto sa iyang apuhan ug sa iyang inahan diha sa mga pulong sa Ginoo samtang sila bata pa. Ug sa ilang pagkabata nga gimatuto sila sa pulong sa Ginoo, as the Bible is very clear in Proverbs, correction shall deliver you from foolishness. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall deliver him from it. So si Timoteo, usa ka bata nga namatuto sa pulong sa Ginoo, nadala gyud siya sa pagtuo, ug siya nakaila sa tinuod nga Ginoo, ug nahilayo siya sa dalan sa pagkabubuhat. Og si Paul usa ka buhing saksi niining tanan, ug siya kampante kaayo siya nga si Timothy iyang masaligan sa ministry kay ikaw gabata diha sa pagtuo tungod sa imong apuhan ug sa imong inahan nga mga Diyos nun kaayo. Now, the grandmother of Timothy and the mother of Timothy are not perfect people. They are sinners saved by grace.
And because of their great faith and genuine faith in the Lord God Almighty, ug sa ilang tinguha nga ilang mamatuto ang ilang bata diha sa pulong sa Ginoo, isip pagtuman sa kasuguan sa Ginoo, gibuhat gayon nila nga ni resulta sa usa ka bata nga Diosnon nga nidako ngadto sa pagkahamtong nga mao nay gihimo ni Paul nga sumusunod niya diha sa ministry, ug dakong pagsalig si Paul ngadto kaniya ug kampante siya tungod kay nasayod siya nga si Timoteo gimatuto diha sa pulong sa Ginoo. 2 Timothy 3:15. Ikaduhang Timoteo 3:15. Ato ang basahan. Pagdungan. 2 Timothy 3:15. Let us read together. Reading. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Jesus Christ. In Christ Jesus. Kung sa Binisaya pa, 2 Timoteo 3:15, ug nga gikan sa pagkabata, ikaw nahibalo na sa balaan nga mga kasulatan, nga makahimo sa paghimo kanimo nga maalamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. How wonderful it would be nga even sa mga bata pa, kaila na sila sa panalangin nga kaluwasan. Sa bata pa, makahibalo na sila og unsay election. Sa bata pa, kaila na sila og unsay justification. Sa bata pa, kaila na sila og unsay forgiveness. Sa bata pa, kaila na sila og unsay regeneration. Sa bata pa, kaila na sila og unsay transforming power of the Holy Spirit. Ug sa bata pa sila kabalo na sa tanan nga mga pagtulunan ug sa mga balaod nga gipadayag sa Ginoo diha sa Biblia. Sa akong pagtanaw sa akong anak, na nakita nako nga ang sala ni Adan nagalihok sa iyang kinabuhi. Ang kahadlok nga siya mo dako nga walay pag-ila sa Ginoo. Dako kayo. Nga nagtinguha kayo dako, nagtinguha ako nga ibin ang mga kapatanunan diri sa Tagbilaran, or even ang mga kapatanunan dito sa Anda o ang mga kapatanunan dito sa Kandihay, they may fear the Lord. Tanawan na to ang unsay giingon sa Deuteronomy 6. Unsa man gyud ang giingon sa Deuteronomy chapter 6 ay tungod sa mga bata. Ato ang tanawon. Daghan tang mga abrihan nga mga bersikulo karon to make us awake o karon kita mahimong alerto. It's good to exercise and open many Bible verses and scriptures. Deuteronomy chapter 6 verses 6 to 8. Tunganan na ito pagbasa sa English, basahon po na ako sa Binisaya. Reading. And these words which I command thee this day shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up, and thou shalt bind them up for a sign upon thine hand, and they shall be as a frontlets between thine eyes. Ug sa Binisaya pa, ug kini nga mga pulong nga ako nagsugo kanimo ni ining adlaw, maana sa imong kasing-kasing. Ug ikaw sa makugihon mutudlo kanila ngadto sa imong mga anak, ug musulti mahitungod kanila sa diha nga ikaw nagalingkod diha sa imong balay, ug sa diha nga ikaw naglakaw diha sa dalan, ug sa diha nga ikaw nagahigda, ug sa diha nga ikaw nagabangon. Ug ikaw mubugkos kanila ingon nga usa ka ilhanan nga na sa imong kamot, ug sila mahimo ingon nga bugkos sa agtang tali sa imong mga mata. Diri na to masuta. Ariha pa sa mga karaang kapanahonan, sa panahon sa Deuteronomy, gisulti o gisugo kini o gimando kini sa Ginoo ngadto sa mga katawhan sa Israel. Unsay gusto sa Ginoo sa mga katawhan sa Israel? Na sila magasubay sa iyang mga balaod o mga pagtulunan. Nga ibin ang ilang mga bata makugihon nga pagatudluan o pagasultihan may tungod niini. Ang bata, if there is something that they would know,
and that they would understand is the commandments and the scriptures. Ug mao kana ang Biblia sa atong mga kamot. Salamat sa kaygayunan nga mga sisters diri na kaygayunan nga magpuli-puli sa pagtudlo sa mga bata. Praise the Lord. May the teachers continue to grow also in the knowledge of the scriptures para ang mga teachers na ay matudlo nga mga pililhon nga mga pagtulunan gikan sa mga pulong ngadto sa mga bata. Kay kung imong lantawon ang gisugo sa Ginoo ngadto sa mga Israelanon, even sa karang kapanahonan giingon dire, makugihon ka nga magtudlo kanila. Musulti mahitungod kanila sa diha nga ikaw naglingkod. Sa diha nga ikaw nagalakaw diha sa dalan, o sa diha nga ikaw naghigda, o sa diha nga ikaw nagabangon. Grabe kayo ang giingon. So sa ato pa, usag gyud ni kabililhon nga butang nga gitagaan nga angayan tagaan o taas nga pagtagan, sumala sa paglantaw sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan. Kung naaman kalay tinguha ang Ginoo sa iyang mga katawhan is nga ang iyang mga katawhan makaila sa pulong sa Ginoo, o nga ang ilang mga pulong nga ilang nahibawan o ilang nakatunan, ilang ipaambit ngadto sa ilang mga kaanakan samtang kini naa pa sa bata nga pangidaron. That is very wonderful kay mao na ang kasinatian nga nahidangatan ni Timoteo. Og si Timoteo usa ka ehemplo nga atong makita diri sa Biblia. Dili ba ang tanang ginikanan nagatinguha nga ang ilang bata mahimong masasama ni Timoteo? Timothy is not a perfect man. He is a sinner saved by grace. But nevertheless, siya ang usa ka bata nga namatuto gayon sa pulong sa Ginoo. Nga kung imong lantawon, si Pablo nga usa ka apostoles, kampante kaayo, nga kini si Timoteo mo'y iyang binlan sa iyang tahas or mo'y iyang himuon nga sumusunod. Kay nasayod siya nga kini nga bata, sa bata pa lang, ana-anay, tinuod nga pagtuo sa Ginoo nga buhi, tungod sa iyang ginikanan, apuhan o ginahan nga nagmatutok kaniya sa pulong sa Ginoo. Dili ba makaingon kita, hinaot unta nga atong mga kabataan maupod. Even sa ako nga personal nga tinguha sa ako ang anak maupod. Matod ni Reverend Timoteo, ang mga ginikanan na ay dako nga tahas. Ato nang nakita ang mga pagtulunan sa Old Testament, ato nang mga nakita ang mga pagtulunan sa Proverbio, dako og kalambigitan kita ng mga ginikanan sa pagmatuto ngayon sa tuwang mga bata. Dili lang i-assist na to sila sa mga alphabets, ang akong anak kinder 2, so ang ilang gikatunan mga alphabets pa, colors, shapes, yes, ganahan ta nga mo assist nila, mo tabang sa ilang mga assignment, mo tudlo-tudlo po nila, pero above all, ang pagtudlo nila may tungod sa mga kasuguan o may tungod sa mga biblikal nga pagtulunan sa Ginoo, dili na to angay salikway o set aside. Ang secular nga edukasyon okay o maayo man apan kana dili para sa spiritual nga butang. Why problema nga nagtinguha ta nga atong mga bata makakaton og alphabet or mo excel pod sa ilang mga secular nga gipang-eskwelahan, pero labaw pa ni ana dapat usab ang spiritual nga training nga mao ang pagmatuto kanila sa mga pulong sa Ginoo sama sa nahiaguman ni Timoteo, maupod kana ang angay mahitabo sa tanang mga kabataan diha sa atuang simbahan o kana magasugod diha sa panimalay. Kay sama sa giingon sa Deuteronomio, dito sa pamilya gyud magsugod ang pagmatuto sa bata, samtang kamo naghigda, samtang kamo naglingkod, samtang kamo naglakaw-lakaw, o even samtang kamo mubangon gikan sa inyong paghigda. Grabe ano? Mao ni ang giingon dire. Ug mao na nga si Reverend Timoteo ni padayon pagsulti, Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Abrihin na palihog. Proverbs 22 verse 6. Proverbs 22 verse 6. Ato ang dunganan pagbasa.
sa English, then I will read in the Cebuano. Proverbs 22 verse 6, reading, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Si Timoteo, sa dihang kay edad siya og 3, 4, 5, I believe so, as the Bible says, according to the testimony of the Apostle Paul, siya ang bata nga gimatuto na sa iyang apuhan nga si Luisa ug sa iyang inahan nga si Eunice dinha sa mga pulong sa Ginoo. Sa diyang si Timothy, bata pa, maalamo na siya sa Biblia o nakabaton siya pagtuo sa Dios nga hingpit nga pagtuo. Sa iyang pagdako, wag yun niya talikdi ang iyang tanan nga mga nagatunan sa Biblia sa diyang bata pa siya. Ug mao kanay hinungdan nga si Pablo kampante kaayo nga si Timoteo iyang himuon nga sumusunod niya. So, Proverbs 22:6 says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Wala si Timothy na himong magtotoo sa Ginoo sa diyang kaedad na siyang 3, 4, 5, 7, unya pagka 14, 15, 16 niya gibiyaan na niya ang iyang pagka magtotoo. Dili. Kay kabata siya sa pagtuo, 22, 2, 3, 4, 5, gitudluan na siya sa pulong sa Ginoo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, gitudluan siya sa pulong sa Ginoo. Pag edad niya 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, or even sa iyang pagkahamtong, wala niya biyay, wala niya talikdi ang iyang tanan ng mga nakatunan. Kay pinaagi sa tabang sa balaang espiritu, ang bata dili imposible nga makakaton sa pulong. Usahay ang mga bata kay ato mangingog, panapay mga bata, kay kami mga dagko magtapok na, dili. Even the children should be included. The children should be part of the learning of the scripture. Children are part of the worship. Children are part of the gathering of the believers. And the children of the believing family, believing parents, must be included in the learning of the scriptures. It all begin in the home, at home, even at the church. Ug mao na, always train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Ug mao na nga matod pa ni Reverend Timothy dito, tulubagon o responsibilidad sa ginikanan ang pagmatuto sa bata. Ang ginikanan, dili lang ang pagpa-eskwela sa secular nga eskwelahan ang ilang number 1 nga prioridad, apan kundi mao ang pagmatuto kanila o ang pagdala kanila nga sa higpit nga pagtuo. Anay usa ka Kristohanon nga magwawali, si Bishop G.C. Ryle nagaingon, bantayin ninyo kanunay nga ang inyong mga bata magbasa og Bible. Dili ka pwede nga magtudlo sa imong bata nga higugmaon nila ang Bible. But you can make them acquainted with the Bible. No? Matod ni Bishop J.C. Ryle, you have no power to make your children love the Bible. It is the work of the Holy Spirit. It is the work of the Almighty God. Pero is it kinikanan? You can make your children acquainted with the Bible. Ug sabi ni Saya pa, wala tay katakos nga ang bata nato tudluan nato nga mahigugmas na sa Bible, kay di man na nato buhat. We can never do that. Only God can do that. Only the Holy Spirit can do that. Ang atong bata anaay katakos nga mahigugmas sa Bible, pinaagi sa balaang espiritu o sa Ginoo ra. Pero dili ikalalis, kita nga mga ginikanan, pwede nato nga mahimong familiar ang mga bata sa Bible. Dili nato sila matudluan sa pagigugma sa Bible, kay dili na buhat nato, di na nato mahimo. Kay ang Ginoo ray makahimo ana, ang balaang espiritu ray makahimo ana. Pero kita nga ginikanan, anaay katakos nga magdala nila ngadto sa pagka-familiar sa Biblia. Sama sa ato ang tinguha nga, okay, Bible reading time. Okay, lesson time, Bible story time. It's time for us to learn the scripture. Pwede na ito na mabuhat.
Pero dili na to pwede nga ang atong mga anak mahigugmas na sa Bible, pinaagi na to dili kay bala ang Espiritu ray makalihok anak. Only the Holy Spirit can teach them to love the Bible, but parents can make them acquainted and familiar with the Bible. Dili na to tahas ang paghimo nila nga bata nga mahigugma sa Biblia kay bala ang Espiritu ray makahimo ana. Pero tahas na to is nga sila ma-familiar sa Bible. How can they become familiar of the Bible if you will not teach them the Word of God? So maura ni ang atong tahas nga gihatag sa Ginoo to make them familiar with the Scripture, to lead them to the truth of the Scripture, and the Holy Spirit will do the conviction. The Holy Spirit will make them a believer. Kaya ang bata nga naa sa pamilya sa panimalay nga Kristohanon dili automatic nga mahimong born again. No? Ang bata nga naa sa panimalay sa born again nga pamilya kinahanglan nga imatuto usab sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw na nga sa dihang ang bata bunyagan nganong gibunyag man ta sa bata nga ang bata wala pa man makasabot ay sumala sa uban nga mga denominasyon dili sila mubunyag og bata kay ang bata lagi kuno wala pa man makasabot sa mensahe sa maayong balita. Mao na ang ilahang mga rason. Pero sa ato nga mga Bible Presbyterian nasayod kita nga ang bata nga gianak sa inahan gasa gikan sa Dios. Ug tungod kay kana gasa gikan sa Dios, although dili pa siya automatic nga nahimong born again or na regenerated, pero dili malalis siya gasa sa Dios para ang magtiayon nga Kristohanon makabaton og bata. So, tulubagon sa mga ginikanan sa maong bata ang pagmatuto kaniya dinha sa mga espiritual nga butang. O mao na nga mubunyag ta o bata kay siya apil man sa kasabutan sa Ginoo o sa magtiayon. Sa dihang ang magtiayon ni gikasal, na sa dihang sila gikasal, na sila'y vow sa usag-usa. So ang kaminyoon is an agreement between God and the couple. Walay labot ang pastor. Ang pastor is igo na siyang ni-officiate, but actually ang kaminyoon is kasabutan mahitungod sa Ginoo, sa bana, ug sa asawa. O sa dihang ang asawa o ang bana nagabaton og anak, it is because God gave them a child. So ang bata is a God-given child. And he is worthy to be nurtured in the Scripture. Ug mao na nga kita mubunyag ta og bata tungod kay kini gasa man sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo mao man ang naghatag niini ngadto sa pamilya ug ang ginikanan naay katungod ug naay responsibilidad nga mong matuto niini nga mao nga bata para madala ngadto sa pagtuo. Kaya ang bata nga gianak sa usa ka Kristohanon nga pamilya dili automatic nga mahimong born again. Although kasabot kita nga gasa siya sa Dios, mao gani na nga angay ni matuto ug angayan gayon nga pagatudluan sa tanan nga mga pulong sa Ginoo kay para siya madala ngadto sa pagtuo sa Ginoo ug malikay sa pagkabuang-buang. So mao na nga miingon si Bishop G.C. Ryle, dili na buhat na to nga mga ginikanan nga ato ang matudluan ang bata nga mohigugma sa Bible. Hindi na to mabuhat. Buhat na sa balang espiritu. Pero isip ginikanan, pwede na itong buhaton ang pagdala ngadto sa mga bata nga mahimo silang familiar sa mga pagtulunan sa Biblia. Mao na gyud na ato ang duty nga madala nato sila sa mga pagtulunan, nga ma-expose nato nila ang tanan nga mga pagtulunan, nga mahimo silang acquainted sa Biblia pinaagi sa ato ang mga walay puas nga pagsangyaw o pagtudlo ngadto kanila. Sama sa giingon sa Deuteronomio, itudlo kini ibin sa mga bata samtang kamo naghigda, samtang kamo naglingkod, samtang kamo naglakaw, samtang kamo nibangon. So sa imong pagtuman ni ana nga tahas, isip Kristohanon nga ginikanan, napaambit nimo sa maong bata ang mga pagtulunan sa Biblia. So you made them acquainted with the Bible. Nahimo nimo ang pag-introduce nimo ngadto kanila sa mga biblikal nga pagtulunan. Napadayag nimo ngadto kanila or tabla napaila-ila nimo sila sa Ginoo. Di man sila makaila sa Ginoo sa ilang kaugalingong paningkamot. Ikaw ang mopaila-ila nila sa Ginoo. You will be the preacher to your children.
in the home, ang Biblia mo ang imong isangyaw ngadto kanila, maura na atahas na to nga pwedeng mabuhat. Pero ang balaang espiritu na ang mutudlo nila sa paghigugma sa pulong sa Ginoo. Sama ni Timote, ang inahan ni Timote o ang apuhan ni Timote, igo lamang silang nakatudlo sa pulong sa Ginoo. Ug ang balaang espiritu na ang niliho, ug nga mao na nga si Timoteo nahimong Diyos nun, may ugmaon sa Dios o may ugmaon sa iyang pulong. Buhat na sa Ginoo, dili sa inahan o sa apuhan. Ang buhat sa inahan o sa apuhan mao lamang ang panudlo, ang pag-introduce sa mga pagtulunan ng mga biblikal ug ang mga tanang kamatuoran nga naa sa Biblia, pagpaambit ni ini ngadto kaniya. Sama sa giingon ni Bishop G.C. Ryle, kung akong isulti pagbalik, you can never make your children love the Bible. Only the Holy Spirit can do that. But you can make them acquainted with the Bible. You can make them familiar with the Bible by your faithful and loving sharing of the Bible to them, by your faithful teaching them the counsel of God in the Scripture. Ug mao na nga sa atong panimalay, naatay mga bata nga atong estudyante dinha sa pulong sa Ginoo. And this is what the Bible is very clear. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, if you love your children, let the simple Bible be everything in the training of their souls. Why sayop nga motudlo tanila o alphabets, dili sayop nga mo assist tanila sa pagkat-una ng mga shapes and colors, pero naapay mas labaw ana nga mao ang ato ang pagtudlo kanila sa mga pulong sa Ginoo. In everything concerning spiritual matter, let the Bible be their spiritual food. Ug ang ginikanan mao gyud ang mubuhat ana. Train them to look on it not as the word of men, but as it is in truth, the Word of God, written by the Holy Ghost Himself, all true, all profitable, and able to make us wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Bantayin ang kinahanglan nga ilang basahon kini kanunay. Tudluhi sila nga kini ilahang isipon as pagkaon sa ilang kalag. Usa ka mahinungdanon nga butang nga angay tinguhaon sa ilahang kalag para ang ilahang kalag mahimong healthy. See that they read it all. Tudluhi sila mahitungod sa sala. I started to teach Eunice about sin, about the consequences of sin, about the vileness of sin. Tell them about hell as the place of torment where every people who disobey God adto sila paingon. Tell them of the Lord Jesus Christ and His work for our salvation. Tell them about the atonement, the cross, the blood, the sacrifice. Tell them of the work of the Holy Spirit in man's heart, how He changes and renews and sanctifies and purifies. Fill their mind with the Scripture. Let the Word dwell in them richly. So kung imong lantaw ni, ang ginikanan walay katakos nga mo pahigugma sa ilang mga anak sa Biblia. Kay buhat naman na sa balaang espiritu. Pero dili malalis nga ang inahan pwede nga ang tanan nga mga pagtulunan sa Biblia sumala po sa mga nakatunan niya sa simbahan, pwede niyang ma-introduce sa bata para ang bata mahimong acquainted sa Bible o para ang bata mahimong familiar sa Bible o kung siya mahimo ng familiar sa tanan nga mga pagtulunan sa Biblia, diha na ang balaang espiritu mulihok para iyang masabtan o madawat ang pagtulunan o karon siya mahimong magtotoo samtang siya bata pa sama ni Timoteo nga gi-example ni Apostle Paul. Mao na nga essential pud kayo nga mga ginikanan daghang tag makatunan sa pulong sa Ginoo. I am very happy and thankful to the Lord for leading us to join the class of Pastor Kushi for the past 3 semesters na.
And it is my prayer nga ang tanan gyud natong mga nagatunan sa mga lecture ni Pastor Cossing is not just for the sake of learning and attending, but it is for the sake of sharing and imparting it to our children and even to our unbelieving neighbors, loved ones, friends, and relatives. Kaya sa ato nang nasulti o nadiskubrihan diha sa Biblia na tinuod man kita nga mga ginikanan mao ang magtutudlo sa ato ang mga anak, usab dili lang kay sa ato ang mga anak sa ato ang mga igsoon, mga anak sa ato ang mga paryente, mga anak sa ato ang mga silingan, mga anak sa ato ang mga kaila. We may have the burden to impart and share unto them the gospel truth. Ang pagkaila nato sa pulong sa Ginoo kay dili man na pwede gyud nga diha ra taman. It must be shared. Ug unsay nahibalaan nimo sa pulong sa Ginoo, imo nang ipaambit ngadto sa uban. Una sa imong pamilya, ikaduha ngadto sa imong mga mahal sa kinabuhi, paryente, silingan o kahigalaan, that we may be able to become preacher of God's Word. Ug ato ni nga tinguhaon, una nga sa tuang banay diri sa tuang simbahan ug even ngadto na sa tuang mga kasilinganan. Let us all arise and sing our closing hymn. Have thine own way, 421.